Kaya mo, you'll body massage ka pa. Ay, dapag-asa na, Brad. Dalusa mo tabutagong mo. Kapit kurad na. Mapantaje na pananiba na imang gipoy. Among muraw ni din naman da dyan. Manong aldaw na ka nga sinapsapol ni bakit mo. Outside di ko lang buwak pa lang Inlakan nakpay nga rutirida ko. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kaya start ulong din si. Nagkangdod. Dudot na balak upaan na. Kutkudum na lang gamin. Kami kita balokubak na. Nadapi puro-puro na tadi. Pag-utong pa yan. Kaya mo, siram sumarod ng dama. Lalayang akong basa ito ulaw. Hindi. Wala ka. Woy, datak na maista. Taman. Kaya mo, you'll body massage ka pa. Maday. Baka na maluglog ti bagay. Start ulo kon. Sige, ataman. Tatanay, ba't na natanay? Basta ka na. Uy, Neng, naragrigoy. Wala, kasi ka pa basta eh. Ay, ba't daw lag to? Kala. Oh, talaga ako ito. Hindi masaboy. Oh. Okay. Napag-stop. Nag-gasta rupam na eh. Napag-stop. Madimipin na tarupam na eh. Nagkaraan ka mo, nagmasahe, luglugong mo taulok. Nag-arte ka. Bang-arang ka na may pasataw. Uri ka na turupak. Masahe mo, barbaring no, aging pugi Batam. Wait lang urong sa basta ka na eh. Tanay, pagstam. Talaga? Nariyot urunusan natin, Brad. Nay. Oh, lumtagsan. Lang Ibatam. Tapumintas. Aray ko. Nay, sagay sa ning. Talaga, Brad. Nay, pumintas natin, Brad. Talong arutin. Tatalo nga. Man. Madeng, ka mo. Madeng. Ay, ba't tayo mamagamin? Ay, dapag-asa na, Brad. Oh, no. Kalang amay. Nay, saktaw. Kalang. Kasalugsugan pa Madeng, saktaw to. May kabel. Pumintas sa atin na may kabel. Kasalugsugan tabong ko. Kunam. Kista. Oh, talaga, Brad. Okay, karo ka mo tang. Iskunan, paglulukwan na, Mike. Siya mo, Mike. Ha? Siya mo, Mike. Tayo magmasahay? Ha? Tayo magmasahay? Uwan. Nakanay, handal mo, tulong ka na Lang Atpas. Ay, Ata mo. ay, siya. Ata mo. Umuti pa mo sapi. Naglanggas ko tayo sa mipatin niya. Ani? Matok kurin siya. Nakarang-ranggas. Kapay sa katay. Kapag utong tamo na, ani? Ha? Ngari ka tata, Brad. Ha? Mike, dalusa mo tabutagong mo. Naglawa ka sila agong kinuwang. Nga tapag dulos mo. Ha? Cotton buds. What? Kapay kurad na. Kapaya, nagkutikan. Makapatsing ground. Tingnan din pa na may katakurat mo. Pangsi mo tasang og. Ngamati ha. Kinsa bidog sulam. Mati kuri-kuri-kura ka rin kastare. Dalusa mo tabutag mo. Dalusa na. Ramanam tadugong mo. Na, Nemas? Nanay. Agtala ka Sakit na tagad. Nagkaranggas ka kanya. Ay, luto damdama. Nay, madeng. Ay, apaw. Ay, Ay, madig sublay. Ay, nagkaranggas ka. Gusto. Nabang-aran ako. Tugot ni. Ya, nagkaroon mo darami din natatan. Wow. Ha? Hindi mo rabit ita. Pag natapay lang. Bali na. Panantang araw. No din tayo pakaturungan tayo sa kata. Jeta. Okay. Mapantaje na pananibaak. Di Pauls. Na imang gipoy. Ay tanong kau. Among muraw ni din naman da ajay. Tundog. Basta tayo kay ayos nga pababakasan ay iswate yun. What? Kasi nga da makita tatanay, papadanaw daw na ajay, ay ubo na kakistanay. Ibig sabihin, pulsa ajay.
Kinyangarti tawag na jay. Basta rumor nga tanom. Kiss bam talaga. Water pump tayo bagbagam. Basta na tinagkilo nga kasta nang itanom iso ate yan. Galit ka ba? Ikaw tumamakmati. Basta natanom na nga rin nga pababa. Patang nga tagsabal pagtigusan tan. Tama dito tawagin tayo na ang dog. Tama. Papututin tapay nga na laing. Malaminak. Malamiis. Tunay talaga. Kwa nabangsit ka talaga. Kabuto-mutan na labas na danawm. Kaya nalamiis ka rin sa usaw ko lang tayo mga sani ka naglamiis. Say! Turtur mo kami na. Ha? Turtur mo. Susun na kasanggas. Eto. Turtur. May nalaka. Sugam nagang-angdog ka talaga. Pada tamay. Eh, natuloy uro siya. Bigdi ko sakti malamor maminsan lang may. Sika. Ha? Sika. Malam lang. Tulog ka umalin. Sika ang sag. Madalusan tabagbagay nga. Oy, bay, natimandam ko kanyam. Digdigos ka, ganggamit ka sa shampoo ka sabon. Si natural. Amo may gamit ko nga sabon. Ay, bar. Tapos ay pagtanda ay pagsamsampaw. Taon eh, kun ay joy. Nabulaji boy. Awang ka Awang ka yintin na kanya ni Bak na sabon. Albertos. Kabutang tiipis. Oh. May wala gamitin na dyan? Testing mo may. What? Wow. Ay ti pagtandara mo sa trupak. Amo mate ubot kaw. Kumudaw. Pagkwakwak ay paglililig ko sa tanay. Madi atatin ay. Testing mo mo laro. Ay madeng, baka kang kangot tantupin. Karkarupat ng tupayan. Pag-iimot kamuting. Sabon lang. Kari mo pa eh. Takit din. Ba't yung tumalab ka niya mga dyan? Kitam tapin ko. Takit din eh. Tapang itsura, talang tumalab dyan. Target locked. Sakit ti bagbagi ko. Oh no! Rigat talaga ti agubra ti construction. Pa-overtime nga pa-overtime to ni Porman. Nya maji nga Pormanan. Ni. Arte magayam ni Berto. Oh, Berto, arte ka magayam. Wala lang nagtalaw kan. What? Mom, nakatungtong ko na yung bakit mo. Kumbaga na. Sapulin na ka. Malis ka kanong nga di nagpakada. Lukas Jai, nagpakada kayo. Baka damdama, bagada to yung barangay talaw. Sila ni Franz, tinalawan mo lang ni bakit na. Oh no! Dama na problema da nga agasawa. Abay na panam nga main. Agmuni-muni ako, nagsakit ko dati bagbagi. Kaya't ko tig may sa gamin. Agmuni-muni. Manong aldaw na ka nga sinapsapol ni bakit mo. Ngan nga ni pa nagsangit ka niya kaon. Pagbaga na baka insukat mo. Oh no! Manual lang aldaw nga napukaw. Nyamutin, berberukan na kaon. Panay gamin nga pa-overtime ni Porman. So nga, madya makaawid-awid. Kinukas din nga may, nagpakada kalat ako mga amin kinibakit mo Itungtong kayo nga rodain. Di na nga rod pagpagunyan. Di outside di ko lang buwak pa lang Ayos lang nga dyan, basta nakarawar ubit na. Inyati ko ng baak. Outside di ko lang bawla nga rodin. Teka mo sa uwan. Rumor pala jobo na iwar na kasta na Inyadya, agur uray. Diyan ka mo Imalay mo, baka kasi suna kanyam. Hay, maday. Inlakan pa nga rod tirida ko. Ijayak balkon nga naturong. Ay, nagkapoy kan. Di ka kumatawa nagnan Ayun niya ganyan baak. Diyan na panunot ajay. Inkwana mo lang itibigat. What? Ano nga yun ko Pinastrug. Okay. Pinastrike? Ano yung pa-strike na? Green-minded ba gamit na panuno mo eh. Di ko nakbaak. Pinaunag-nak mo lagi balay. Bagtama din na yung puro kagad badbado mo yung Ni Robey. Alaka lang ay ayaw na jay.
At lati may bakan niya ma. No paulit-ulit nga kasta ter aramiday. Iti babae no napuno nata. Sinaan na kata. Ukis ti sa bambaak. Nagadula amin ti ammom. Sakpay nga lakayan ti bagbaga mo. Ibagbak lang agad mangyari-yari agad makakainumak nga kumpare no kasta nga dati problema dati asawa da. Patkim tumot lagi jay ke. Amo magi jay baak babairo. Kesyak ke. Agtartarabao lang mo. Tinasayaat. Maalada pa lang mati agbabae may. Walang kwartadan. Remedyo da. Naglalaing lagi jay. Uray awan isaang da ke. Maaramid dalat ati agbabae. Bagtahan ka nga kasjay. Injak kaya nga padasan na dyan. Uray nautuga baak. Kayak pa lang nga pigilan ti sarili. At nga pinagrup-rupam, mapigilam. Kuwan madina man nga ipadpada kanyada. Makitan to ngamin, iti tao, nogar amit ti kalokwan. Pumutok ata, ore kasano ti pinangdulin mo. Ay, narigatan baak. No, ada ti pakasarsaritaam. Kamukan niyam. Sa bagay, kung may titi pagragsakam, maramiti mati kayo mo. Saka mo natin tagluto ako pa iti kay tanik. Panamon nga agtungtong tapay. Kawid ako. Nisturbo na kinto ke. Kumano ka maglagayam. Nyama to yan.